Dapay sili bakir. Oh, nagpintas na sabon. Bahilet. Oh, dapay teko ah. Dayapas. Oh, kaya tayo pa. Dapay kahit to. Oh, nakatado. Parang kakapsat ko nga inurat. Taka na, mais! O, diba? Hello, kakabsak ni Inurat. Welcome to my mansion. Dandalan. O, diba? Nakit ati mansion ko. O, diba? Iparayag ko. Dagibaga ng parayag na. O, ayo, nakit ni mansion ko. Dahil tatim ako ng mansion. Nakatandaan nakit. Minagat natin ti pariyabalang. Tama kasi sinanak man ti pariyabalangon. Siyempre, nung pariyabalang ay kita imas ti pait na. Diba? Una nga na pait na. Kasalag na, basher ko dito. Una iti pait na kung puna ko. Nagita kita, baka ni makakamkamot na kita. Baka kanya ko ni, kamatan da kikinamat tayo. Sakpay, tingnan na, naglain na katong maray. Ay. Nagputot. Amok nga kwa, mapapal na gijay na bayag nga hanga nakapapan di probinsyan nga dati kat probinsyan nga katak. Kinta ba ako mamat? Makamawa ng timod nga pada dahil sa tiyok kamatandak. Putot. O, dapay teko ah. Bayabas. Native nga bayabas. Uy, ubing kami kakabasa ko inarat ko dahil tara kami dumi. Inaldaw. Agalan ti bayaba. Sabay tumakti. Gala ate kayo mo. Nagijil sensitive dita. Mo ka makarelate lang ta ko nagijil ko. Palak nga dumakal ti probinsya. Nya. Saya kami nila kamsat nga dumakal ti probinsya. Pinanawan dakon. Awalan pinanawan dakon. Pinangawan dak ako galan ko pareya o. Ba? Gulang to nga pareya. Waras mo lang dadaktal nga mata mo, da makita mo naman sila. Ba, agala nakta ilakok to kanyayot ako. Ilakok ti 1.5 ti may isang ako. May isang may isang tali. Siyempre nagtigat-tagalala. Tayo man kinarumor na ni nagnaak na oh, nung kinagat nakpay ito ulag ita di. Alay ito, 1 time niya. Pa-doktor ko niya. Sinawait umorder. Taka ni, reserve kayo. Ginaya man, abot pa yan. Pagpadag ka kijayon. Nagpipintas sa bunga na ni, diba? Medyo talaga nga pareya ti bakir. Diba? Pintas sa sabon ito ni. Nagpintas sa sabon. Bahilet. Ito pa dyan. Ay. Lantay makamilan ka ko. Baglang ipadawat na giti ko. Nalaing nga dumawat nga sadot nga panagnateng. Diba? Ada ilang ko po. Baka 5,000 atan. 1,500 ko. May isang nga repot. Kita nyo mo tiraglag na ako. Ay, ako. Diba? Shout out lagi matmaturog dito. Kita nyo magdi. Gat-gatal. Naman dito yan. Makansangan dito yan. Awalan ti palabso nun. Kaya tayo pa. Dapay kahit to. Duti. Maaramid dito eh. Dapay sili bakir. Aji umasok ti agong mo kas kadalapayag mo ka ng ating sili. Diba? Angot na palang ka. Maulaw ka ti adat na. Alakam aminan ta ko. Ilakok. Wag lang nga. Gatang mo ti asin. Gatang ko ti asin nun. Ilakok to ato. Kita nyo bayan yun to ko mapanagpaglako. Joke lang, artang mag-atoy. Magay, basa ko tak. Bagalan tumanin nga. Nakaasin ang laon una. Yan nga, kaya binagiti nga kakapsat ng inuratan.
Naimas kayo ating mga artum takwa. Aji palang angot to. Aji sukakot. Talaga nga umasok tong amin nga kayo. Alaak am amin nanta pakinawalak sa balon tumalang tiwapan mga rabas, di ba? At least danak ito yun. Alaak am amin nanta tawan to timaalanan. Nagranggas ka kalan to kanya. Mati amo dapat nga siya magala. Paasukan tayo tag-agong yun to. Hindi ang ngutong pa lang ka. Ngunay nga adat man kabsat. Nawan ta po initan na tayo. Ay, lumundod na po initan. Nawanin. Nasa mga tanak na panagnatungon. Tinapon po natin sa potkon. Halo-halo. Mix. Lalaok itan. Diba, paparito niyo. Diba?